ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon ining misa, padayon natong iampo ang kaluwasan sa kalibutan batok na ining pandemic. Og ato sang padayong iampo nga bubuan sa panalangin ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan sa simbahan. Busa ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, kaayo nga way kinutuban among sinugdan ug mag-aagak ayaw pagpahilayo kanamo ug patalinghogi ang mga pag-ampo sa tanan nga nagadayeg kanimo. Pasaylua ang among mga sala ug iuli kami nganha sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Si Miriam ug si Aaron misulti batok kang Moises tungod sa babay nga taga-Kusi nga iyang gipangasawa. Sila miingon, si Moises ba lamang ang gipakigsultihan sa Ginoo? Wala ba usab siya makigsulti kanato? Ug nabati kini sa Ginoo. Si Moises mao'y labing mapaubsanong tao dinhi sa kalibutan. Sa kalit lamang ang Ginoo miingon kang Moises, kang Aaron o kang Miriam, gawas kamong tulo ngadto sa tulda nga tagbuanan. Og migawas silang tulo. Og mikunsad ang Ginoo diha sa panganod, og mibarog diha sa pultahan sa tulda, og gitawag si Aaron og si Miriam, ug miduol sila. Ug ang Ginoo miingon kanila, pamati kamo. Kundiha kaninyo may usa ka propeta, ako ang Ginoo, mupakita kaniya pinaagi sa pananawon, ug makigsulti kaniya pinaagi sa damgo. Walay labot niini ang akong alagad nga si Moises. Gipiyalan ko siya sa pagbantay sa tibuok kong katawhan. Mag-atubangay kami kung kami magsulti og sa tataw gayud og dili pinaagi sa mga pulong nga dili masabot og nakakita siya sa akong dagway. Nganong wala kamo mahadlok sa pagdaot sa akong alagad nga si Moises? Og misilaob ang kasuko sa Ginoo batok kanila ug mibiya kanila ang Ginoo, ug sa pagkawala sa panganod ibabaw sa tulda, si Miriam gitakbuyan og sanla ug naputi siya daw yelo. Ug sa dihang mitan-aw si Aaron kang Miriam, nakita niya nga si Miriam nahimong sanlahon. Ug si Aaron miingon kang Moises, agalon ko
Ayaw intawon kami siluti tungod sa binuang o sa sala nga among nahimo. Ayaw himua si Miriam nga sama sa usa ka patayng bata, kansang lawas hapit ng maut-ut sa pagula niini sa tiyan sa iyang inahan. Og si Moises mituaw sa Ginoo, O Dios, ayuha intawon si Miriam, nangaliw po ako kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Ugasi ako maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dawtan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Aron himuon kang matarong diha sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuoray diha sa kasaypanan natawo ako, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya gipasakay ni Jesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw
og iyang gipalakaw ang mga tao. Tapos niya palakta ang mga tao, mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Og sa pagkagabi na si Jesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod, gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga 3:00 sa kaadlawon, si Jesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, mingon sila, ug nanyagit sila sa kalisang. Si Jesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha-diha gidawat siya ni Jesus ug gibira ug miingon si Jesus kaniya, pagkajutay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan ug milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug si Jesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisan na lang sa sidsid sa iyang bisti. Ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Jesus, mga igsuon, nakalakaw ibabaw sa tubig. Unya nakaayo og mga masakiton, nakapapahawag mga yawa, naka-multiply og pagkaon. Why imposible niya? Niya adtong panahona usa siya ka tao. Anang tao gyud ba? Mutuo ba mo nga kita makahimo sad sa iyang nabuhat? Kay tao man to siya. Tao gyud ba kanang pares nato ba? Nahimo siyang tao, pero ang iyang gibuhat makaingon sad ta usahay nga di man tingito siya tinuod nga tao kay sunan kay ang pagkaon 5 kapan multiply pakanon pang 5,000 niya sobraan pag 12 ka bukag niya lakaw pa siya sa tubig bisag 14 kusugas bawod hangin pa lakaw ra siya sa tubig ibabaw niya. Ang mga masakiton hikap lang sa sidsid sa iyang sinina ayo dayon. Karon ini gumagmisab na amoy sakit hikap mo ani akong sinina naon na tog di ba mo samot. Niya ang kuan pagyud kana bang mga yawa papahawaon niya kita lain man ta mudaghan man og yawa non nanata iguli ron niyo inyong balay ambot mawa ba kang yawa mawang yawa o mudaghan ha ambot lang ninyo muna nganong nakahimo man si Jesus na ini. Ang unang rason, lig-on kay iyang pagtuo sa amahan. Wa gid siya pagduha-duha. Si Pedro, lig-on ba sang iyang pagtuo gani gideklarar man ni Jesus, ikaw Pedro, bato ka, nianhin ako tukuro ng akong simbahan. Kay lig-on lagi. Pero
Si Pedro pag-ingon niya, palakta sa kustubig nga nimo. Ingon si Jesus, ngari, lakaw. Nakalakaw man gid siya. Pero pag sud nas kahadlok sa hangin, kahadlok sa balod, kahadlok nga maunlod og mamatay, naunlod na gid hinoon. Porti na ginoong pagkaunlora. Kana bitang atong gikahadlokan, maunay mulamoy nato. Kanang imong gikahadlokan, maunay mahitabo nimo. Maunay timan-i. Hadlok ang maimpirno na ginoon ka. Hadlok ang masakit na ginoon ka. Hadlok ang masakitan na ginoon ka. Basta kanang imong gikahadlokan, maunay mahitabo nimo. Tanawa sa unang pagbasa, si Aaron o si Miriam naglagot ni Moises. Kay mura man sila mawa nas passing. Murabag ang ilang ikahadlokan ba nga, wa naman tay kwenta ani. Ana, tagoy gakuyog nganong si Moises naman lang ginay magsigig sulti, nganong siya naman lang ginay paminawon, siya na lang gyud maghimog desisyon, siya na lang gyud paminawon sa Ginoo, siya na lang gyud mouthpiece sa Ginoo. Murabag nahadlok sila ba nga, mawa ang tas passing ani. Pag kahadlok adto nila, nasanlahon na gid hinoon si Miriam. Nya unsa man ang sanla sa unang panahon, ipalayo gyud kas community. Di porti na ginoong pagkasalikwaya, tugkan man siya sanla. Mo na ikaw mahadlok ka nga dili tagdon, di ba namantaan ang kinaiyahan no? Ano ba mga kiispi ba? Nya og dili gani ka matagad, dayong kag kusmod, musamot na ginoong di nakatagdon. May pagmuuna na lang kag tagad. Ay napay mo tagad nimo tingaling duha ka buok. At least wa kag i-reject sa duha, reject kas tanan. Nya ni una kag tagad sa tanan di. Basig na duha usa nga mo tagad nimo di okay lang kay na. Kaysa mong kusmod imong naong ang tanan nino kusmod na siya. Ambot lang unsa na siya dia. Di na ginong katagdor agi-agian na ginong kanya magsige na kay gingon. Wa na lang gimo kibaw nako ako'y bangka ninyo aning pagkaon din niya. Ako pay dako kay natampo niya. Ako pay di nyo tagdon. Kana niyo yung tagdon on dia mga kuan-kuan. Abi kay ingon ani raman ang kong naong. Ang ana ba? Nahabit totoy akong gimisahan nga reunion ba 30 years nga reunion sa kanabang batch sa high school ba ibaw biya kaning high school nga anha diha mag-uyab-uyab nya anha diha magkanaganing anha diha ang kanang mga away-away nya 30 years after nagkuan sila nag-reunion ang kato yung mga sikat-sikat sa ilang batch ubay-ubay gito sila 100 kapin mating ito sila nga nag-reunion. Nindot kayo diya sa usa ka dako nga hotel kay daghan na mga abroad nila. Kay suod-suod man sa tunako sila nga batch pag human sa reunion na nag-away. Na faction na ron sila. Faction na nag-away na. So karon tagurhan na ilang reunion kada tuig. Na ay reunion A, na sa reunion B. Na kung anong na nag-away man to. Ang duha di ay ka mga banggiitan na karon dato na sad nga katong influential nagka silusay kay ang iyang ex sa una nga karon divorce na nag-ana man sila ana dito nagsugod ang tanang panghitabo nga yawanon na reunion na reunion na hinoon nga naman wa man goy Ginoo way pagtuos Ginoo kini manggong pagtuos Ginoo faith is power ang faith di gina pwede isagol sa fear ang pagtuo dili pwedeng parisag kahadlok muna kanang tuo ba na ini-text na ko karon nilad ba ning sokob pa der tinuod ba ning sokob kanang suko ba nga maminyo ang imong igsuon niya anang tuiga niya maminyo usag ka sukob man kuno na ngilad kuno na kung sa malay inyong buhaton sa magpuyo-puyo lang usa mi pader kay sunod tuig pa may magminyo kay minyo man ako igsuon maminyo man ako igsuon karon taming tuiga magminyo man siya so magtipon lang sa mi sunod na lamin tuig nako kana mo'y mas ngilad
nga magtipon mo. Mas may pag magkasal mo karon tuiga kay di na ngilad kay kinasal man gyud mo. Pero kung magtipon mo dili na sakob na niya. Awasan mo kadji. Na kung ngilad na. O na siya. Ang pagtuo. Kaning pagtuo mao ni ang makawagtang sa atong kahadlok. Nya unsa man ang tinuod nga pagtuo? Nga motuo ta nga ang Ginoo makabuhat bisan unsa. Makabuhat siya bisan unsa. Og ang Ginoo nagmonitor nato. Kana bang nagmonitor gid siya nato ba? Tuo man na dili. Tuo mo? Anong hinayang kay mong tingog? Kana bang nagmonitor gid siya nato? Detalyado kayo ang iyang pagmonitor. Ay nagpatambag nako, pader, kaning akong anak mamusupak naman ginako, pader. Mura naman ni siya og kuan kay sa una faithful kuno kay niya pero karon niabot na bitas edad nga mga 18, wa na gyud magtuma na gyud gusto. Nya nakuyawan siya maigo niya sa mga barkada, maadto na niya aning ni ang mga kaning mga bisyo ba. Nya di naman jud kuno makuan, din ama jud kuno mo tuo niya. Musinghag naman kuno siya nga ano man ni siya pader, din agani musimba. Nga sa una nisod ni pagkasakristan. Karon pader di na gyud musimba. Mingon, sagdi gud ko ma. Ako na lang gyud simba gud. Nya di ra ba jud kuno musimba? Ana. O kamoy inahan ana or amahan, unsa inyong bation, kulbaan mo dili? Ha? Kulbaan mo no? Awa man ko'y anak, nganong inyo man kong iapil. Mo na ako, kay wa man ko kulba akong giingnan. Nako, nituo ba ka? Nako, kay sige man yung kagsimba. Nituo ba ka nga ang Ginoo nahibaw sa whereabouts sa mga plano o sa buot buhaton sa imong anak? Sa mutuo ko, Father, Nako, mutuo sa ka nga ang imong anak, bisag asa siya muadto, nakahibaw ang Ginoo. O bisag unsa iyang gibuhat nahibaw ang Ginoo. Hibaw sad pader. Tuo jud ko ana. Nako okay nito o man ka didto na lang istorya sa Ginoo. Ay na lang sa imong anak. Didto na lang istorya. Lord, kahibaw jud ko nga giubanan turon nimo. Ang imong pagbuot mo'y akong dawaton. Ana, ay niguli sa imong anak, siga na kaig mata. Nakahibaw man Ginoo anagod nga nisuyop na siya. Pwede ra mo sa nagpatyon siya sa Ginoo. Wagi, parang Miriam ba? Pwede ra nabutangag sanla Unya kay pag-uli sa imong anak gikang ni soyop, wa man mamatay. Unsa may imong isulti sa Ginoo? Mingo, Ginoo, nganong ni suyop pa ni akong anak? Nganong gipasuyop pa nimo? Wa biya na niya sugo ang gipasuyop. Ni suyop lang siya. Nya unsa may imong isulti sa Ginoo? Kana pasalamat ng imong anak makasuyo pa. Kung sa may gusto nimo kanang i-oxygen may nala na makasuyop pero imo sang isulti sa Ginoo gisakitan ko Ginoo nga iyang gigamit ang iyang capacity sa pagsuyop diha sa drugas. Gisakitan ko ug nasayod ko nga gisakitan nasayod ka nga gisakitan ko ug didto sad ka nagtan-aw samtang nisuyop siya. Nya kay wa man nimo siya patya pasabot gihigugma nimo siya isip manuyupay kinsa man ko nga modumot niya so makig-alayo na lang ko nimo sama ni Pedro ba mulakaw na lang ko tubig kuyog nimo pasabot di ko magpatarog ni ining bawod sa pagsulay ako na lang dawaton sama nimo nga gihigugma nimo akong anak nga manuyupay higugmaon ko sad ni ug unsa may sunod ani kahibaw kong nahibaw na kandaan ana. O tanawa, ikaugma, madakpan ng imong anak. Maapil na stukang. Anya, ato nas prisuhan. Ningo mas Kristo, nabilanggo ako og imo kong giduaw. O di doon na nakaiduaw nung dito sa prisuhan. Anya, matuma na nimong makapalangit nga buhat ang pagduaw sa binilanggo. Di ba? Hading mo malipay na. Nakanabang mo ko, hala Lord, natagaan di kong higayon mao dito'y tumong nga akong anak ni suyop aron magsigi na kong duaw sa prisuhan nya matuma na nako ang makapalangit nga buhat nga nabilanggo ako og imo kong giduaw karon Lord
salamat sa pag-provide nako og okasyon aron makaduaw ko nimo sa prisuhan. O, di ba? Awa mo anak kay baw. Di mo ganahan ano? Mao na si Pedro di man ganahas bawod. Mao tong ni onlod. Di man siya ganahan malumos. Ani onlod. Si Jesus okay ra magmalumos. Ani lakaw ibabaw sa bawod. Ang pagtuo, ang pagsalig ug ang pagtugyan sa tong kaugalingon. Ayaw paghuwat nga moonlod ka, una pa ka moingon, surrender ko Lord. Ayaw huwata nga magkaaway na mo maayo, magpinatyanay na mo, una pa ka moingon, luwasa ang kalag Lord. Pareha adtong tuang usa ka pamilya nga gihurot og patay sa bana ang iyang pamilya, gibinlan lag usa, nya gipusil niya iyang nya una pa na nagmisa didto pertindaghanang lungon akong gimisahan sa St. Peter, galinya diri pertindaghanang. Una pa nagmisag ampos Ginoo gilak-hilak. Kadto unta tong gaaway pasige, moampos Ginoo, muluhod ug moingon Lord, sundo nako ang imong giingon, higugma ay imong kaaway. Kining akong bana, purti na magining grabiha, higugmaon ko ni. Haron inigtamparo sa bana, moingon dayon siya, dong nothing gonna change my love for you. Di gidon tato pusilon, ni sukol man sad. Nagsigi naman sila away, isalikway naman nila ang bana nga kon naputong ang bana, kuha tag pusil, pamosilon bitaw sila sayos buntag, da hurot lagi kamatay. Og niingon pa to ang lima unom to lakabok patay tingali. Og niingon pa tong lima, we love you. Siging hasi, we love you. Bukon ang tanang mga butang, nothing gonna change our love for you. Ana, sa inyong paminaw ka, unsa kay may tabo, mulinya to ang kuan, lungon. Mauna, inikamatay na, adto na magsigig pamisa, bisag gidili ang misa, pugson gitag misa gyud, misa na, mamasi na, karon nga buhi pa ka, karon nga naapas imong atubangan ang tao nga gihatag sa Ginoo nimo, higugma dayon na nya tuo nga munindot ra gid na, basta mahigugma ka munindot ra gid na. Na siya ay gyud ka hadlo ka na, bisan ka nang naong tan-aw nimo yawa kayo, higugma ra gud nang yawa, di ba? Munindot ko nang naong na tungod sa grasyas Ginoo, tungod sa imong pagtuo. Sige na malamog duko-duko diha, among kauyon ani, sige nindog lang ta. Mga igsuon, sama sa kasinatian ni Pedro sa Ebanghelyo, kita usab malaumon ug mutuo sa pulong sa Ginoo. Busa muingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, kaobispuhan ug kaparian, nga silang tanan mulahutay sa pagpangalagad ug pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa namunuan sa atong nasod, nga ilang mapadayag ang tinuod nga pag-alagad ug pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang nangamatay nga makaambit na sila sa kabanhawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Dawata kini kay among gituboy diha sa pagtuo ug paghigugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, santusa kining mga gasa o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maygon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, dihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos salang kanimo, kinabuhi giulan, harun ka maluwas, kalapasan kadautan, sa tao gipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma, kinabuhi tanawa ang Diyos pamatia, kanunay maghari siya. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami pinaagi sa imong gugma, o andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata.
maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagtuo. Apan mulihok rani kung dili ta mo entertain sa kabalaka o kahadlok. So update sa atong mga nahalin nga slots sa Hope and Opportunity. Di na lang ako i-mention pilay nahalin, pila na lang nahibilin. 23 slots na lang ang nahibilin. Pakpak. Uwa pa mo kapalit, dali-dali sa mo palit. Ay, hapit na lang ni mahurot. Ang Divine Power and Salvation, ang nahibilin, 28 slots na lang sad. Sa pakpak. Gamay na lang kayo nahibilin. Pero pahinomdom sa katong ni pledge sa atong Divine Power and Salvation, labi na tong ni pledge from July 16 hangtod sa 31, kung wap amo kahatag, hatag na mo murag pila pero wa kahatag, usa na lang ang wa kahatag sa ilang gi-pledge nya ni bayad na rabata. ato nang gibayad, ato na lang gi-anticipate nga muhatag sa to siya. So nakahatag na ta sa atong obligasyon sa buwan sa Hulyo, nya kanina sang August 1 to 15, magtigom na sad ta. So kamong mga August 1 to 15 nga ni pledge nga wa pa makahatag, hinahinay lag hatag kay ini ka 15 muhatag na pud ta sa atong obligasyon ngadto sa atong kuan hangtod ginis Oktubre. Ana no. Nya jutay na man ni nahibilin mga pledges man ni kasagaran. So
ato lang iampo nga matuman ang mga pledges nga walay mga dagkong kakulian sa mga mi-pledge. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at panahon